everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kadaugan. Nong, unsa man ka? Di ka man magtanaw. Nagkaubos ka na ba og bata? Sorry, sir. Ayaw pagdanghag. Madisgrasya ka. Masuko ko, sir. Sorry kayo. Happy talagang kumadas makina. Happy ko pagsakop ni Mr. Carpio. Na happy itong pangkadre ka na ako. Kaya naka full face ang iyang helmet. Kung sakop pa ni Mr. Carpio, kung gibirahan pa ko, sigurong matipi ko. O dili kayo mailan, kaya naka full face helmet man. Hello, sir. Diyan na kami sa area. Nakita ka na namo. Okay, sir. Naa na ang target. Naa na sa water refilling station. Mauna ka na. Nagtag itong mga galon nga plastic nga kunuhay. Sudlan siyang ipalit nga tubig. Pero naa na niya ang mga butang susod. Nagisudlan og tubig ang galon. Oh, sir. Nanausap ka ng itom nga galon nga imong da. Kaya naigdool ni mo niya, imong ibutang tupad siyang galon. O pagkatapos, imong patubilan ang imong galon. O ginig-alsa nimo. Ang iyang galon mao imong alsahon. Yes, sir. Muna yung sabot na niya. Okay, go. Arinig ko, sir. 5 minutos na lang ang kuwang sa oras nga magikasabutan. Alright, go. Diyan namin sa may kananan tapad aning water refilling station. Nangaon kami ba kasi? Yes, sir. Duulon ko na siya. Sir, dirang bayad sa tubig. Salamat, ha. Asa na? Diyang sobre. Dawata. Kuha ang itong mga galon. Nga akong da. Okay. Ang binang sobre. Dawata. Ambi. Patas ang kamot! Pulis na! Animal! Imo kong gisipitan! Mamatay ka! Gitiunan ka na nako sa kong armas. Tumong sa imong tampihak sa o! Ayaw ka mo pagdool! Mamatay kinitawhan! Kumudool ka mo! Kalma lang, bay. Kalma lang. Muputo ng armas ni mo. Animal! Gintrap na ko ninyo ha! Pues, ikaw ang udang mamatay! Pero sa dili pa, ikaw ang akong himuong taming para makapalayo ko niya! Pusang imong armas! Usa! Usa'y pagtuon ninyo na ako! Ulol! Ibutang! Dili! Kamu ang palayo! Kay ko dili! Pusilon ko kini inyong kauban! Bay, ako'y labot, bay. Usa may labot! Ha? Sunog na kini pagi ha! Dili! Muputo tao na. Babawa mo! Kay ko dili! Pusilon ko ni siya! Uno! Oh, no! Dos! Oh, okay. Ayaw! Ay, ito, pato. Ayaw po siya. Good! Dili! Hantod nga makaabot ko sa kong motorsiklo! Dili! Paabot ka mo sa akong mando. Yes, sir. Nahimo niyang taming si RJ. O gisipitan ng liog nili. Doon lang kita sa kong motorsiklo. Bay, ayaw ko iamong. Asit ikan labua nga ka. Bukan ti kasi mo. Unsa? May pagpatyo ti ka. Ay, ayaw na, bay. May pulis sa imuloyo. Usa, asa. Yun ko nini. Di na ko imong armas. Talagbot niya ang armas ka akong nagulitan. Kini. Kinip! Ako nasaan? Niyapat! Ako nasaan!
Huwag magpaputo! Huwag uray magpaputo! Kay pasing maigo ang atong kauban ko siya, sir! Yes, sir! Nagpadayon ang ilang sangka! Karon, kini! Ako pa! Naligid siya. Uto siya pa yun sa armas nga nalagpot. Dinakana ko ang armas. Matay ka! Animal! May kanay nga nakadive na ko. Nakapasalipod ko ang pusti. Karoon na. Ako na sa... Sorry! Diyan ka! Okay, men, larga! Congrats, RJ, Roger on Union 121. for a job well done. Keep up the good work. Sir, Nakita na ko nga wa kay kahadlok. Gamituman sa imong katungdanan. Hapit ka pa, madiskrasya. Ingon mga tingali ani ang atong kinabuhi, sir. yes, Sasha. Gamit kay kayo. Tungod kay sa imong bayhon, dili ko sab mailhan nga usa ka pulis. Dili pa lang ko sunog ani dapita, sir. Og wasad kay ko ninyo i-display nga naka-uniform. Salamat, RJ. Sa imong kaiso. Si RJ. Niya na siya. Dali raman. Nabalik man dayon. Ay, kinuo ko. May bunuog ka. Kabahin ni sa trabaho. Sama nagig-away ka sa inyong gidakop. Wa, kuan, kining nilugnot lang ang among gidakop. Og nawaldasan ko siko. Hinungdan nga, naigo ko. Nikisi-kisi man. Maybe, tambalan ko na imong bunuog. Ako na tambal day Maris. Unsa? Ako na tambal ni by RJ. Aron makabayad ko sa akong ikaon din he. Ha? Kuha ang tambal. Oo, kadiyot. Hapit kami disgrasya bay. O, pero di. Pero walang kumusultis tinuod ni Maris. Kay, musamot na ang iyang kahadlo kabation. Buisit, animal! Oh, nga naman Mr. Carpio, ha? Ang lain akong sakop. Natiklo sa kapulisan. Ha! Nga naman di man una mo muhunong sa makadiyot. Unsa? Gihingusgan magkaangkap pa niya. Palamig una, Mr. Buisit! Asa man dayang imo mga sangga. Nga lang wa man makatip sa maong bypass. Laing presindo ang may operate. Blind ang akong kontak. Mr. Carpio, magpakiluoy ko nimo. Buhiin na lang ko. Uy, Mubalik na ko sa akong anak. ayaw na lang. Nag-usig ka lang sa panahon. Tungkol kay dili mahitabo nga buhian talaga. Nawa si Tisoy. Mr. Carpio, May pagduda ba ko, Ara? Hindi nahitabo karon sa pipila na ako ka mga sakop. May kalabutan si Tisoy ini. unsay buot nimong ipasabot ha? Dili ka sa Tisoy nagbunggo sa akong mga sakop. Ha? Hinungdan nga sayo na silang gibaling sa mga pulis. No! Di ka na mabuhat ni Tisoy. Di, Mr. Carpio. Salamat din taon kay nawasan na si Dodong siyang hilanat. Oh, may naduktok. Ang akong armas. Tingalik mga sakop kini Mr. Carpio. Suklan na mo. Kutob sa kumahibo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.